Maayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad GD, ug uban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis. Kini ay inyong amigong higala, Father Mark Julius Casaba sa Monte. Maghahatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Huwebes, sulod sa ikatulong semana sa Kwaresma. Marso 12, 2026. Ang ebanghelyo na atong pagabasahon o pamalandungan karon atong pagakutluon sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Niadtong higayuna, gipapahawa ni Jesus ang yawa nga amang ug sa nakagula ang yawa nakasulti ang tao. Ang tao nahibulong apan pipila kanila miingon. Si Beelzebul ang pangulo sa mga yawa maoy naghatag kaniya gahom sa pagpahawa kanila. Dihay uban nga buot mobitik kaniya, mao nga sila mihangyo kaniya nga muhimo siyang usa ka milagro aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo si Jesus sa ilang mga hunahuna ug miingon siya kanila, bisan unsang nasura magkabahin-bahin og magunay pag-away dili mulungtad og dugay. Ang manay nga magbahin-bahin mabungkag. Busa kung diha sa gingharian ni Satanas may mga pundok nga nagunay nga away, unsaon man pagdungtad sa maong gingharian. Nagingon kamo nga nangilin ako sa yawa tungod kay naghatag si Beelzebul kanako gahom sa paghimo nini. Kung giingon nini nako pangilin sa kanila, yun sa man di ay sa inyong mga sumusunod ang pagpahawa kanila. Ang inyong kaugalingon na mga sumusunod nagpaila nga sayop gayud kamo, ang tinuod mao tungod sa gahom sa Dios nang hilin ako sa mga yawa ug kini maoy nagpamatuod nga naghari na ang Dios kaninyo. Kung ang usa ka tawo kusgan nga sangkap sa tanan niyang inandam nga ang mga hinagiban magbantay sa iyang balay dili gayud kay labdan ang iyang mga butang. Apan kung may labi pang kusgan nga musulong o bubuntog kaniya, ang labing kusgan musakmit sa tanang mga hinagiban nga gisaligan sa tag-iya o bahin-bahinon ng iyang tinulis. Ang dili dapig kanako, batok gayod kanako. Ang dili mutabang kanako, pagtigom nagpatibulaag. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Mga igsoon gyud ni Kristo, maayong adlaw kanatong tanan. Sama sa kong giyon kanina, adlaw karong Huwebes, Marso 12, 2026. Ako ang pagtimbaya sa atong mga kaigsuonan diha sa tagsa-tagsa kanila mga kapanimalay, sa ilahang mga tao nga nangandam padulong sa ilahang mga trabaho, sa ato ang mga avid listener karon nga naa diha sa ilang mga sakyanan nga naminaw o nag-uban ginato sa pagpamalandong sa itong ebanghelyo karon. Daghang salamat sa inyohang suporta. Daghang salamat sa inyohang pagtangkilik sa ato ang DXDD, ang pulpito sa kahanginan. Mga igsuon, akong pagtimbaya usab sa mga nagsaulog silahang mga birthday karong bulana o karong labi na karong adlaw o sa tanan pod nga mga nagsaulog silang mga anniversaries, wedding anniversary, presbyteral anniversaries o tanang matang sa anniversaries na inyong gisaulog karong adlaw. Joyful and blessed anniversaries and birthdays kanining tanan. Akong pagtimbaya usab sa tuang mga avid supporters no na diha sa San Mateo Rizal o Cainta Rizal, labi na ni Sabaduan Kahandig family and Tita Bararan family, ag inubanan sa ato ang mga supporters diha sa San Mateo ni gipanguluhan ni Ate Lai and Del Mondo and family. Daghang salamat kaninyong tanan. Mga igsuon, kani ato ang pagpamalandong karon, nindot kayo nga gipanumduman kita sa ebanghelyo ni San Lucas nga ang tao di ay bisan pa og unsa imong buhaton nga nindot, kung sila bias, kung sila aduna gyud dili maayong impression nimo, dili gyud nila ma-appreciate ang imong maayong binuhatan. Mobito na nga kung ang tao gihigugma ka, wala gyud sila daling makitang sayop nimo, pero ang tao gani nga dili ganahan nimo, bisan pag nindot na kay mong nabuhat, puro sa gyud sayop ang ilang makita diha nimo. Ano ako man yung gisa-isa is magsugod gyud ni Kristo, because this is the reality of life. Sa kinabuhi na tong mga tao, basta gani nga ang tao mo'y nakasala, then kaning nakasala duol sa dughan sa nasadaan o sa taong sa person in authority,
dali ra kayo niya masabtan o dali ra kayo mapangitaan og excuse o dali ra kayo niya maliway ang iyang kalagot ug iyang pagbati ug ang mga flaws o kanang mga matawag nato nga kapalpakan sa usa ka tawo. Pero ang usa ka tawo gani nga layo siyang dughan, dili niya gusto, dayon gamay na kung sayop good. Lisod kanya pasayloon, usahay, mura bitaw ka ng bugat na kayo ang gravity sa maong sayop o usahay, ang sanction, dali ra kayo mahatag dayon. Kano ko man ninasulti maigsoon ko ni Kristo? Because sometimes this is the reality sa pamilya. We cannot deny the fact that kanang sa pamilya na ay gitawag nato og kanang favoritism, no? Sa ang favoritism manggod, ako walo gyud mi kabuk mag-igsoon kaniadto. I cannot deny the fact nga mabati gyud nako nga mura bitog na magipabor akong amahan sa ako ang mga igsoon. Nga ngano man, murag paminaw na ko ba nga kung ako'y mangayo, unya-unyaon, pero kung kanibita akong mga igsuon sa una, kung mo ay naa naman sila sa college, nang right there and then, kung naay kwarta, mahatag na yun. Paminaw na ko sa una, less favored ko. Paminaw na ko sa una, na nang dili dayon na mahatag kung sa ako ang mga request o mga gusto. Tungod kay i-priority pa ang akong mga magulang nga naa sa college na. Mga igsuon, dili biya lalim. Sakit biya pod. Kana bitaw magunahuna ka nga ngano sila naa naman ako wala pa unya-unyaon ra. Mura bitaw paminaw nimo you are less valued, you are less loved o murag wala paminawa imong tingog na nangayo in taon og request. Sakit man na siya mga igsuon no. Pero usahay bitaw kung ato gyud palapdan lang yun ang ato ang pagsabot. Kung dili bitaw ta makaka-transcend ani nga kasinatian, dili ta makago biyan ani nga kasinatian, magpabilin lagi punta sa maong kasakit, murag maintangle ta ana nga painful experience. We fail to appreciate kung unsa ang nanato karon. We fail to be grateful and thankful kung unsa ang grasya sa Dios nga gipaambit niya sa tuwa karon. Kay ano man, kay natali man katong kasinatian nga perminti ka nga ulahi, perminti ka nga dili dayon matagaan, perminti ka nga ikaw ra gyud perminti ang dili matagaag pagtagad. Dapat ana bitawng makaingon ta nga bisan pa di ayo ka nang wala din hatag sa imo ang imong gi-request o gipangayo, pero the moment nga gihatag na sa to pa day nangita iya pug pamaagi gid ay ang atong maginikanan niini. Ano ako muling na-relate sa itong gospel karon mga igsoon ko ni Kristo. Kay mo maguning hitabo sa mga tao kaniadto. Si Jesus daghan na kay dahimong milagro. Si Jesus daghan na ka siya mga nindot nga mga nabuhat ngadto sa katawhan sa Dios. Pero ang mga tao, ang mga matutudo sa balaod, ang mga Pariseo o sa pipila ka mga naka-witness sa iyang binuhatan, wala gyud na appreciate ang iyang binuhatan tungod kay naa sila ay kanang lahi nga panglantaw ni Jesus na si Jesus dili sila makadawat nga si Jesus usa ka Dios, usa ka propeta or usa ka Mesiyas. They have the different insight and perspective who Jesus sa ilahang panglantaw. Mao na nga sa atong kinabuhi kung mao ra gyud ni imong panglantaw sa usa ka tawo, di gyud ta mo bilib sa iyahang mga nabuhat. Lisod jud kay nato i-appreciate ug i-compliment ang iyahang mga nindot na mga naabot kung ato ang panglantaw niya ubos ra gyud, wa gyud ta na go beyond siya, mi-exceed siya sa atong expectation. Pero kung kaning tawhana gani nga taas kay mong panglantaw, dayon bisig betog dili na kataas ang iyahang mga naabot, you always compliment and appreciate and you're always nagwan lipayon ka kung sayang naabot kay tungod kay kuan man duol man siya sa imong dughan. Siguro mo na yung mga lantauno na to sa itong kinabuhi, no? Isip mga magpapanawa ng kalibutana na learn to be objective, no? Dili kay ta magpagapos sa unsala ang mga matawag nato nga kasinatian sa past nga mo'y makapatali nato nga dili ta mahimong appreciative and grateful sa mga nindot kinahitabo karong present moment. Ikaduhang punto mga igsoon.
ang mga tao gi-accuse na si Jesus nga ang power and authority ni Jesus to spill out demons is coming from Satan itself. So usa may but pasabot na ini na dili ba mahimo nga opposing forces nga ikaw ra pod mo ay the cause of destruction within diha sa imong kaugalingon na kuan kingdom. So dapat kung imong kingdom proteksyonan nimo kay imuha man ning territory, imuha man ni siya nga kuan symbol of power. Then ikaw ra pud mo distract day, ikaw ra pud mo mugubaan ni di ay. Mao na nga wala sa logic ba illogical ang pangunahuna sa mga tao kaniadto. Para lang gid na gid sila maistorya nga sayop ni Jesus bisan unsa na lang ang ilahang gi-accuse ni Jesus. Inala gid ang tao no. Pero bitaw kabalo bitaw sila nga dili mao ang ilahang premise, dili mao ang ilang statement for the sake lang yun nga naa sila maisaway sa tao, naa sila ma-criticize. Buhaton gyud sa tanan ang uban para lang gyud na makaistorya sila dili mao sa ilang isig kaingon. Kani gyud ang envy and jealousy mga igsuon makapabugo gyud ni. Kay kabalo na gud sila nga ngano gubon gud ni Jesus ang iyang kaugalingong kuan, ano siraon man niya iyang kaugalingon kung gikan na pud ni Satanas ang iyang kuan, no dili na mao. Sa to pa nayawaan then kaning nayawaan ang iyang power nga or authority nga na control niya mo ang demonyo mo si Satan. So dili man nakabubuton sa Dios nga ang usa ka tao i-control sa demonyo kay the greatest gift of God to humanity gani manang freedom of free will. Dayon ang demonyo na noon mao na mo manipula sa imuha, dili na ganahan ang Ginoo na. Ang Ginoo gusto niya nga kung magbinutan ta tungod sa atong kabubuton. Kung magbuhat ta og sayop tungod kay ato lang kabubuton. Dili bitaw tungod nga nagbuhat ka ani unsa man imong mga gibuhat sa kalibutan tungod you are being told, you are being manipulated or you are being controlled. Dili gusto ang Ginoo niya na mga igsoon. The greatest gift of God is freedom and free will. So girespeto sa Ginoo kung ano sa atong mga desisyon sa kinabuhi. Mao na nga it is an irony, dili na siya mao nga ang power ni Jesus gikan ni Beelzebul, gikan na pud sa Satanas ug mao po gihimo niya nga pamaagi aron mo mukuman na mohawa ang mga yawa sa taong nayawaan. So mao na second point, ang tao gani nga nasina mahimong bugo o mahimong mamugnaon og mga istorya. Balaka gani ng istorya, gifabricate nga istorya, walay unod basta makaistorya la og dili mao. Kung ikaw pod nga naminaw, wa pud kay paminsar, wa pud kay critical mindedness, mao na ang mutuo ra pud dayon ka. Wa sa imong pagtuo, wala na. Murag ikaw apil mo ka sa nayawaan na po noon, okay? Wala man nimo gigamit ang intellect ug faculty na gihatag sa Dios kanimo to reflect and to ponder and to appreciate the beauty of life. Mao na nga inana ang Ginoo mga igsoon. Gitagaan tag intelligence, gitagaan ta og kanang IQ aron nga sa ato ang pagkinabuhi aning kinabuya, kabaluta nga mo balanse sa tuang kinabuhi, kabaluta nga muhimo og mga desisyon subay sa kabubuton sa Ginoo. Ana bitaw naabitaw nato ang conviction na in doing this, it is my way of worshiping and loving God. Mao ni ang gusto sa Ginoo nga sa tanan natong mga gipangbuhat sa tong kinabuhi, kana bitong kita mismo ang unang kumbinsido nga mao ni atong pamaagi sa pag glorify sa Ginoo sa pagpahimuot sa tanan natong mga buhat ngadto kaniya. Ikatulong punto mga igsoon, kita gipinumduman nga kana bitong ang tinuod mao de ang gahom sa Dios nangilin ako sa yawa o kini mao ay nagpamatuod nga naghari na ang Dios kaniya. Kaya si Jesus sa iyang pagbuhat niini gibuhat niya ni tungod kay siya gitagaan og authority sa Ginoo. Walay laing authority nga pwedeng makapabugaw og yawa kundi ang Ginoo ra ang nay authority. So kung inani magud mga igsuon kana bitawng nahita patag laing authority sa pagbuyag sa
power sa demonyo, sa to pa di ay madudahon ba sa Ginoo. Sa to pa di ay dili pa gayo inana kalawom o inana pa ka tinuod o ka genuine o ka sincere ato ang pagtuogan niya. Kay ngano man usahay mangita ang patag something more nga mura jud kanang kulang pa ba. O bitaw na ano nga usahay sa ato ang kinabuhi makaingon ta nga sa ato ang pagkinabuhi aning kalibutan na kanang bitawng nanatay gituoan nga Ginoo dayon ano bitaw usahay na ganitay mga santos diya sa altar napagitong ana-ana mag-ana-ana mo budha nga mga may para sa lucky charm daw sa negosyo so to pa di ay dili pa gid enough gid ay ang pagpangayon atong grasya sa Ginoo para makaingon ta nga gigrasyahan na ta sa Dios nanatay mga santos, nanatay mga crucifix, nanatay mga gikuan sa altar, butangan pa ginatog another charm nga makaingon ta nga mura pa jud masurbol gid ba nga naagi grasya nga mosunod. Mao na nga para nato nakulangan ta permente sa unsay gihatag sa Ginoo nato kay mangita pa gyud tag another charm nga mao'y maghatag nato og fortune and good luck. Siguro ato ning nantawon sa tong kinabuhi mga igsoon. So ako ang pagtimbaya tanan no sa ato ang mga trabahante diya sa Mars MC Hospital labi na sa ato ang medical chief si Dr. Jen Orbistondo sa ato ang mga nurses, doctors, sa ato ang mga maintenance, security guard ug sa tanang mga nagtrabaho karon sa medical practitioner o sa mga ospital nga nagbudlay og 24/7 nga andam nga mohatag silang panahon sa pagresponde sa mga nangailangan natong pasyente. Blessed day kaninyo o abingi po ang inyong kaugalingon. Mga igsoon din nilang ukutob. Ayaw ka kalimot na ang pulong sa Dios angay gayud nga pamation, pamalandungan o paningkamutan nga mapuy-an. Mula ng tao nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang ang dahon dili gayud malaya og timpo sa timbunga mohatag siya maayong mga bunga. Hinaot pa unta na kining tanan natong nadungog og gipamalandungan makatabang kanato sa pagkinabuhi nga balaan. Kamoy ato ang tumong og tinguha ang gingarian sa langit lang gipangandoy sa matag binunyagan. Igsoon ugma na usab uban sa pangama sa tumahal nga birhen na si Santa Maria na atong gitawag dinhi sa misa misnon nga birhen sa kuta ang Dios unta magapanalangin kanato sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Once again daghang salamat kanatong tanan og God bless.